Diha kanimo Ginoo magabaton sila og kaluwasan nga dili nila mabatunan kang bisan kinsa apan diha lamang gayud kanimo Ginoong Hesus. Nagasalig kami o Dios sa mga leader ning lungsura Ginoong Dios gikan sa mayor, sa vice mayor ug sa mga konsihales o Dios giyahi og tabangi Ginoo ang mga namunuan ning mao nga lungsod nga ang ilahang pag serbisyo Lord God dili masagulan og mga corruption Ginoong Dios. Maayo nga paghahanay, maayo nga pagpadagan sa lungsod ug malinawon ang mahimong resulta nining lungsura Ginoo. O nga kung gyampo kanimo amahan nga matag usa mga lagad kayo diha kanimo o Dios ug mudawat sa imuhang kaluwasan nga gitanyag ngadto kanila. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Amo kang gipasidunggan o gipasalamatan. Pinaagi lamang sa imong buktong anak mo sa Ginoong Hesus nga buktong Dios na mo og manluluwas. Amen. Praise the Lord. Maayong hapon kaninyo.